Nagkahina naman taon mo eh. 5 kilo ba? 5 kilong bugas. Mao na bagong plite diri ah. Grabe naman yung panahunan eh. Nagkadugay, nagkataas mang kilos bugas. Kansin yung kayo may aning mga masahiro ay ba? Pagdahin mo sakay padulong sa tutumas. 30 ra. Usahay. Hangyoon pa kay kaila ra. Di naman takapalit sa kilong bugas, ane? Di nakabuhig pamilya ba? Sa may tirada niya. Para maka luag-luag ta. Ay, ing-ane na lang. Mugana pa man yung utuka. Sakto po ba kay nakadala akong bag diri ah. Magulat ra ko. Kay basig na ipasahiro mo abot ba? Uy! Dara! Tistingan ako ni pangutana. Ubusakay ba ni siya? Boss! Sakay ha! Yate, mo pa may paggawas na to. Nakita man na yun ta? Galino! Murag naka Samsung Ultra 100 times ang kamera. Sig na sa'yo. Kitaan dyan mo ta. Gani no. Ingani si siguro ni Bay. Basta maka-Amerikana ta. Makitaan na yun ba? Bisa na sa layo. Gani, nganon nga na po naman purma. Naka-Amerikana pa, napay short pang ka, napay sinilas niya pang 2 katuig ang utrata. Ano gusto ko ng lapok ba? Sa muka ni mga tawhanan ni nga. Nagilis-lalis naman. Di maguro mo sakay ni. Yate, ay naisip ano na. Akong short na pangka. Ang importante na makasakay ta. Wala ba ako nakapanglaban no? Tara! So, masakay mo dili. Sakay ni boss! Musakay, malay mo, yung padugay-dugay mo. Asa man mo di ay? Santo Tomas lagi boss! Grabe. Dungan paglaag. Dungan pagistorya. 5 kilo ra. Kasi 5 kilo boss! Nagkahina naman taon mo eh. 5 kilo ba? 5 kilong bugas. Mao na bagong plite diri ah. Ha? Bugas ang plite? Binuang ng patakaran ni mo, boss. Ah, alos wala na gani may makaon sa balay. Bugas naman na may iplite. Anong magbuot mo sa akong patakaran? Nga ako may naman sa hero diri. Suma, masakay mo dili. Kaya mangita lang og lain. Suman, sakay dito, ani. Sabay rabi ko si mo, ha. Usa na to pagsakay nga wala naman tay bugas. Wala naman ganito makaon. Plite na noon. Ilami mo sakay, boss. Binuang na yung patakaran ni mo. Ikaw pa may nakabot na diri, ah. Pagtasan lang ni boss, way ayaw mo yung patakaran. Gani, ay. Wala ko ilabot o bagtas mo. Bagtas si mo rito ah. Kadaghan pag mga pasahero diri ah. Yate. Wag ko income ba? Udto na. Ingnan, taka nga, ay na pag-ibig kay malang bugas. Pati plite, bugas na. Ah, magbot man ka, may gugba man ko. Dagang saging sa mo. Grabe, mahala. Kilos bugas karon na yun. Unsa naman eh? Kung 150 sa una, 3 kilo. Karon, isang tunga na lang. Mas kay gusto pa tayo makapalit og panudan, dili na lang. Mas mamasahe pa man ko dito, paingon sa mua de. Hey, boss, sakay ka boss. Masakay lagi, boss. Tama ka. Turas unahan. Unahan na ka? Tara. Kabalo na yun siguro na siya basta kung patakaran sa plite. Kinagdaan magbugas. Tara boss. Unahan na mga ka. Unahan. Unahan, boss. Unahan. Dito ka? Sabi. Tao diri ya. Sabi na. Plite. Plite nga din. Naman ang bawang plite din ron. Ay, nabuwal mo sa madi. Kana bugas di mo binog kabalo na ka. Ka ana kay plite, usay ka baloy nga. Palit kog bugas sa baryo nya kanino ni mukaon. Buang nga mahal sa bugas karon kanino mukaon. Mao mo dili patakaran ako diri ah. Bugas ang plite. Binuang mo na imo ah. Karon mo kabaloan na ba nga bunga sa plite. Magbuot man ka. Nga mo mali patakaran ako diri ah. Kami. Dili ay buang sa lungago na kog imo ni kuaon. Dili gyud ni mo ihatag ha. Nakagasto na ko gasolina ba? Yate. Dagan man ang buang. Uy. Uy gani, gibili niya bugas. Nikuot ra ganitang imukuha unta kong silupin ba? Magaling kang kupal ka. Kapag banday, yung padugay-dugay pa. Bugay na dinadala tagbag, no? Kaya para sudlanan sa bugas ba?